40 milyones ka pesos ang nahipos gikan sa Special Education Fund human ipadaplin ang mga infrastructure projects sa pipila ka mga public schools sa Dakbayan sa Talisay. Si Chelo Valiera sa report. Musumada sa 40 milyones pesos ang naihipo sa Dakbayan sa Talisay sa pagpadaplin lang una sa mga proyekto sama sa dugang classroom o mga covered court. Mato ni Mayor Samsam Gulyas nga wala pay face-to-face classes nga mahitabo kanong tuiga busa wa pay panginahanglan alang sa dugang mga classroom. Usa ang Mohon Elementary School ang apektado sa pagpadaplin unya sa mga proyekto. Mapasalamaton hinuon si Haralisa Ofredo, principal sa Mohon Elementary School, nga natapos na ang kanopi sa eskwelahan, ang ilang guardhouse, ang gate ug ang hugasanan sa kamot nga gigastuhan sa Special Education Fund. Ato mga covered court sa schools na di gina magamit karon because wala pa may face-to-face classes. So we have to realign some budget, especially from the infrastructure budget para makatabang sa mga maestra karong panahon. Katong CCTV nga request na ako, maro na siya. So maro tayo ma-realign og ang building nga gipangayo kay sa tinuod lang kuangan gyud tag 14 classrooms. Samtang gipahibaw ni Edgar Mabunay, City Budget Officer, nga ang 40 milyones pesos nga nahipo sa Dakbayan gikan sa mga proyekto nga gipadaplin lang una mao'y gamiton sa pagpamalit sa unlimited supply sa mga bond papers, ink o pagpamalit og printer o photocopier alang sa 44 ka public schools sa elementary ug high school. Nya naay mga almost 40 sa karon ta nga current. Karon gi-deferred lang usa. Pero ang uban na implement katong wala pa abti sa kuan. Iyang gipasalig nga magamit na ang mga photocopier, printer, ink o mga bond papers tungod kay ang bidding process subay man sa new normal procurement procedure. Naamay kuan, naamay GPPB resolution kanang effective, efficient and kuan gani sa kanang during the pandemic procurement naa sila yung mga measures. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bista.